Rolly, Ma, palitis ako dito glamas be kay magluto ko og sudan. unsa man lamasa, ma? Bombay ug ahos. Aw. Asa man ang kwarta, ma? Ay pagkuha dito sa babaw sa ref. Sukli ni mo dong oh. Salamat eh. Maayo! Papalit akong shampoo. Unsa nga shampoo day? Kanati ay, kanang green. Uy, Charlotte! Uy, Rolly! Ikaw mo guday na. Ako taon. Ano sa ako nabuti? Gahapon. Aw. Isa mo itong kagwapa, eh. Gwapa ba, uy? Pumangani ko'y ligo. Lapi na makaligo. Samot ka kagwapa. Ikaw yun. Mamsitaw niya ka mo, ha? Sure. Ay maod ay nga nalangay ka. Kay nasagit pa day kag tabi. Iguram gud kong nangumusta ni Charlotte, ma. Diambi na naglamas be, ano makaluto na ko. Mamisitaw niya ako ni Charlotte, ma. Ay bahala ka oy. Hi, Char. Uy, Rolly. Ikaw mo guday ni. Iba, ningon ko ni mo nga. Mamisita ko ni mo. Abi na kong joke ra to. Tinuod mo gud. Unya, unsa may ato ni mo ron? Nalipay lang ko nga. Nakakita ni mo. Kay, tuwa ba ka permi sa syudad? Pero, dili na ko mobalik sa syudad, uy. Ha? Gano'n man? Naniraman gud ang kompanya nga akong gitrabahoan. Maong standby lang una ko dinis ato. Maayo, inuon na ron. Nasa ko ikasulti-sulti permi. Unsa day lingaw ni mo ron, Rol? Driver ako og motor. Oh, ngano mo ka trabaho? Ay, maluoy kong mamay nga akong biyaan kay watch kauban. Maong, ano yun ako din sa ato, drive lag motor. Okay ra na, uy. Ang importante nga nakikita. Ay, nung sabi, di naman hinungkong katutaro. Nagsige naman hinungkong una-una ni Charlotte. Yabag naman ko eh. Salamat nga, nagkikuyog ka na po, Chara. Wa man sa ko ko'y lingaw sa amo, Rol. Mao nga, misugot ko nga, manuroy ta. Huwag ka madlog na ko. Yan ang mahadlok man ko nga, amigo man ta. O silingan pa gid ta. Pam sa gayangay, kadlok ka na ko kay butan ba ko. Maog yun. There's something in your eye. Holds a big surprise. Wait. Uy, naunsa ka, uy. Ganina rin kapag abot na to dinis plaza. Nagsige kag tutok na ako. Dako naman gud kayo ang imong kausaban. Guwapa na kay ka o sexy. Oh, Rolly. Char, tuo ka kung ingnon ka nga na-love na ko nimo. Mau pagani pagkita na to. Na in love tayon ka? Ganahan mo ko nimo sa una gud. Naigbog naman ko nimo. Pero mas lahing akong gibati ron nga nakita ti ka pagbalik. Rolly, May chance ka ko, Charlotte. dili pa na ako matubag, Rol. Hatagi lang sa ko gigayon sa paguna-una. Charlotte. Daan pag ko nga ikaw itong akong nakita nga may kuyog nga babae. Si Charlo dati mo kuyog.
Oo, bay. Niya, uyab na mo. Dili pa ba, uy? Uy, ano man? Wa pa mo kusugta. Ayaw nag-undang eh. Sugto na lagi ka na. Char, tao-tao na magid ko nga nanguyab mo. Ay, kawig na nga. Wapagid ko maluoy na ko. Kuan Rol. Ang tinuod, naluoy naman gyud ko nimo. Kay nakita na ko nga tinud anay imong tinguha na ako. Unsay, buti mo ipasabot. Ako na kang gisugot. Tinuod. Oh, laki. Salamat, Char. Ay, noon nga, gisugot na kang Charlotte. Nalipay sa bita ko, bay. Kay naluoy rasin ako. Good luck sa inyong relasyon, bay. Uyab na dae mo ni Charlotte, Rolly. O, ma? Maayo hinuon. Unya kanus aman ka magminyo. Na, minyo, gid mo? Ay unsa man di ay. Mas maayo nga magminyo na ka aron makakita na kog apo. Ha? Minyo? O, Char. Magminyo lang to. Kana akong musugot ka. Oh, wa man yun na problema, Rol, kay sakto naman sa tas edad. Sa to pa, musugot ka nga, magminyo na ta. Pero, dili pa karon. Ha? O ko makasabot. O sige, dili pa karon. Gitawagan man ko sa akong magawa nga tuas Manila. Iya kong patuon kay way makatabang sa negosyo. Nga sa ato pa, mularga ka o Manila. O, Rolly, Nya, ano saan sa kang balik na rin? dili ra ko magtukay dito eh. Kung makakita na siya katabang, mubalik dayon ko din eh. Sige, balik bayag siguro ha. O, lagi. Ayaw ka bala ka. Kaya nagbalik na ko din eh. Magminyo na ta. Paaboton ti ka, Charlotte. Pastilan. Mauday nga dili madrawing ang naong nimo kay nilarga des Manila ang imong mahal. O bay, Robin? Nya saon man ni ron. Manguyam lang kaglain. Ha? Hindi ko nunuan na, uy. Magpaabot ko sa pagbalik ni Charlotte. Kumusta naman ka diha, Char? Okay naman, Rol. Buta na bening akong ate. Mayo, noon. Pagka mingawan ako, Jesus, gimingaw town. parehas dito. Mingaw na kay kunin mo, Char. Sige lang. Antos-antos lang gid una ta ha. Pinarabid ako kabuhan dire. Mubalik naman ko diha. Amping diha permi, ha? Ikaw sad. O babutang akong pagbalik ha. Oh, Char. I love you. I love you too, Rolly. Noon sa Miss Charlotte, tagsa naman lang kayong reply sa kong message. Kung tawakan, iyasang i-cancel. Nanong ka ni siya? Basig nanay lang uyab si Charlotte dito sa Manila, ha? Ah, bay. Pangagpasalay nga ako ba? Kay daggan ba yung mga gwapo dito sa Manila? Ya, simbakog nagtintal to sa Charlotte. Ay, Ruben. Salamat itaw nga, imo lagi kong gitubag, Char. Kumusta naman ka? Okay naman ko. Nganong, di na di ka mo reply sa kong mga message ni mo, Char? Wa ganahe. Oh. Saan di ka? Lain lagi mo tuno. Nana ko isulti nimo ha. Ayaw nagkalain. Unsa man na? Ayaw na ko paabot na kay magkibuwag na ko nimo. Charlotte, maing ba? Ikaw binuwangi? Wa ko magbinuang nimo, Rolly. Makigbuwag na ko nimo.
Kay may lain akong uyab diri sa Manila. Unsa? Ug may nahitabo na namo. Maong ayaw na lang paglaom pa nako. O, di nga di na ka mo-reply sa akong message ni mo. May lain na di ka na. Anong imo mo nagibuhat ako, Charlotte? Sorry, Rolly. Asa naman ni mo mga saad ako? Kapabuton ta ka. Kaya uli na mo din magminyo ta. Anong ibom kong gibusakitan? Oh, ingon na naman kinabuhi, Rol. Tanan, doon ang kausapan. Sige lang. Makakita na lagi kag babae nga para gid nimo. Kapi kasakit ng ibong kipuhat ako, Charlotte. Sakit kay ni. Mura kong mabuang sa gibuhat ni Charlotte na ko. Kaya akong gipasaligan nga magpaabot niya. Apan, nangita rin siya glain. Kanimo, Charlotte, kung naminaw ko man karon, manghinaot ko nga, malipayon ka sa mga kinabuhi. Ug sa mga babae nga, naminaw karon, ayaw yung tao ninyo pasakiti ang mga lalaki nga, tinuod nyo nagmahal ninyo. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad niyo akong kampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang taagi ni Rolly nga taga Toledo City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nikalahan. Nangako ka sa iba mo tinupad. Ang mong kaagi gibahatan udwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala, mga sudin di paminaw. Kinasing-kasing kong kadapit sa papada sa inyong nikalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa